Si Jesus mingon kanila, ako mao ang pana naghatag sa kinabuhi. Ang moari ka na ako dili na gayod gutomon, ug ang motuo ka na ako dili na gayod uhawon. Gisultihan ko na kamo, na nakakita na kamo ka na ako, apan wala kamo motuo. Ang tanan nga gihatag ka na ako sa akong amahan, moari ka na ako. Ug ang moari ka na ako dili ko gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit, dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundi aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala ka na ako. Kini maong kabubuton sa nagpadala ka na ako, nga di ako kuwat-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag ka na ako. Hinuon banhaon ko silang tanan sa katapos ang adlaw, kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ko mutuo, kanya makabaton sa kinabuhi. Walay katapusan ug banhaon ko sila sa katapusan.